Sir Gerardo Antonio Castillo. Sir, maayong buntag, sir. May buntag. May buntag sa... sa kagamhanan sa Oo, may buntag nimo diha, Sir Gerardo. Sir, ang imong nabati, Yes, ma'am. sir, mao to ako ang gi-inform nimo yesterday sa dihang ni-visit. But of course, no, I know that on the side of sa inyo ha, sir, sa sa Agdao Public Market, you have of course explanation on that, no? Og inyong pagsabutan na. But before that, Sir Gerardo, sir, kumusta man ang atong initial assessment after sa soft opening sa atong Agdao Public Market, sir? So, since soft opening ta katong November 16, gina-assess na mo ang dagan and we are making mga adjustments bitaw kay Yes. considering na daghan patag kulang, so mo improvise jud mi para smooth ng operation namo. Sakto gid, sir, no, kay syempre kung doon yung mga kabaguhan na agad din may mga ma-experience diha along the way, but kumusta man ang kuan, sir, ang pagdawat sa publiko, in particular mga taga-Agdao, no, nga bag-o na nindot na kaayo ang atong palengke diha, sir? Maayon man pagdawat sa publiko, no, kay this is the first murag modern market, Correct. limpyo. Pero dili na to maiwasan na na-adyo yung mga complaint ang mga respective vendors. Oo. Sige, sir. Dito ta, sir, sa complaint, no? Kay kagahapon actually, sir, nasugatan na mo ni nga concern na amo alang unta is i-feature na mo ba ang bag-ong building. But gipang kuha naman may gitapukan naman may mga vendors dito kay buot lagi daw nilang ipaabot ang ilahang concern. So that is why in fairness pod sa sa nagdumala diha, we are doing this interview, sir, aron ipasabot pod sa mga vendors diha, no. Ang unang concern nila, Sir Gerardo, is ang mga warik-warik vendors kuno sa gawas. Unsa may inyuhang tubag ani, sir, solusyon? Kana mga warik-warik vendors, it has been the problem dili lang sa Agdao Public Market, pati sa tanan city-owned and operated public market. Now, so every day nag-effort yun mi nga i-monitor na sila, but ang jurisdiction ana will fall sa ancillary services unit or demolition team ng city mayors. So, before nag-open me, we conducted a series of coordination meeting on how to address that. Okay. So, ngayon, we will be sending a letter, no, for assistance jud kay so far sa tatanaw nako naamay ancillary services units magbayis-bayis diha. Okay. Pero gatindog lang sila, no? Gatindog lang sila. So kabalo ang vendor sana na sila naitimuan ng ancillary services unit or demolition team na po team 2. So although present sila, dili na to kilamod nga makita jud sila, pero katong ilang function na kanang kung illegal ka dapat kargahon ang imong paninda, di ba? Yes, sir. So sa karon wala pa nila ginahimo na, pero present sila. So again, we will be addressing that issue. We will be address namang issue sa higher ups na Yes. talagang i-implement na ang balaod na wala joy maninda sa gawa sa public market. Ayan. Salamat kaayo, Sir Gerardo, no, sa mga naminaw karon nga I believe nag-atang ni sila ining tubag, no. Salamat kaayo sa pagpasalig nga action na nato, and thank you kaayo for giving that explanation. Sa pikas bahin, sir, niadto pod mi sa second floor, no, sa building onya na mga variety dito na mga goods, di ba po? So ang ilaha pong concern, sir, gamay ra kuno ang musaka dito because bag-o pa lagi nag-open onya naay mga stalls nga wala pa gi-occupy, though naanay mga tag-iya. Hangyo nila, Sir Gerardo, nga pabalhinon na gidaw tong naa sa silong sa taas para mabibo ang naa sa taas para daghan pog manaka dito. Unsa may atong ikatubag ana, sir? Na may di na to maiwasan yo na vendors na nag pagay-gay jud og balhin, no? Opo, okay, sir.
So karon iagi nato na og due process. Okay. Na naman tayo proseso. So kung dili sila mo balhin, issue na mo sila first notice, second notice, third kay mao man ang nakabutang sa market code. Notice of violation. Okay. And then pag dili jud sila mo balhin, final closure. Pasirad na jud namo ng ilang mga stall. Okay. And then offer na mo na for raffling. So, ana lang. So, due process ata. Okay. Sige po. So, hinaot sa mga naminaw karon ng mga vendors, no, mao ni solusyon tubag sa inyong concern. So, paaboto lang nato. Siguro masabtan na pod nato, sir, kay ang income ra ba sa kung ano mga negosyante kinahanglan kada adlaw makabawi gid ta. But of course, no, naagi presyo ang progreso, Sir Gerardo. Bago pamanggod ta, so naga-adjust pa, no, sama sa giingon ni Sir Gerardo para pod sa kaayuhan sa tanan. Lastly, siguro, sir, unsay imong mensahe sa mga vendors in general o sa mga mamalengke diya sa bag-ong Agdao Public Market? Unya, kanusa gani, sir, ang timeline ani, sir, sa paghuman sa tibuok building, sir? So sa karon manggod, napata sa phase 3, no? Okay. So ang nabalin lang is yung dry goods and variety sa second floor, and then sa ground floor is yung meat, fish, dressed chicken o ice storage, no? Yes. So mao na nabalhin na sila. And then ang phase continuation sa phase 3 and phase 4, mao pa na ang i-continue ng city through the contractor para ma-provide ng stall ang nabilin sa old building, no? Mao na ang vegetable, rice, fruits, and eatery. So mao na ang dagan sa project. Okay. That is why ipabalhin jud nato ang mga vendor para ma-demolish tong market building 1 and temporary facilities para matukuran og structure. So kay kung dili sila mo balhin, madilatara atong project. Correct. And second is katong temporary facility nato, due to the wear and tear, guba na, dili na safe ang mga vendors dito. In fact, kung mag-ulan, dili lang tulo ang masinati, baha dito sa sulod. Kanya natay makita nga mga rodents na mga ilaga na gihimo nila murag park ang sulod. Agoy. And there are reports na daghan na pakan and then compromise yung health nila because Correct. of yung leptospirosis. Yes. So yes, sir. unta makasabot ang vendors, no? And then mensahe na ako sa vendors, we are doing our part, no, para sa ila, and ang vendors mo unta, no, na magkonsapot sila unsay mga balaod nato sa parehas na ng business permit kay unsa naman mag renew naman ta next year. Yes. Lease contracts nila o kana mga arrearages nila unta nga ila po natutukan sa ilang part. Ayan. Sige po. Salamat kay Sir Gerardo, no, for giving pagplastar, pag-explain og ang pagpasalig ninyo, sir, nga inyong aksyonan katong concern sa warik-warik vendors, no, nga atong panawagan na pod og ato ang kuan diha sa city government, no, sa higher ups, og syempre katong concern pod, no, nga pabalhino na gid sila nya sama sa imong giingon, sir, murag kulba kay mamalingki nga daghag mga ilaga kauban ni mamalingki, no. So hinaot wala na sa karon, mga kanibali naman sila. Correct. Nindot kaayo. Gidemolish lang. Oo, nindot kaayo gyud. Kung mamalingki ka to, makasiguro jud ka nga imong paliton hinlo, no? Safety o health sa atong pamilya. Salamat kaayo, Sir Gerardo, for your time. Until next time, sir. Manawag me for more development, sir. Salamat po. Okay po, salamat. Daghang salamat mga kasama si Sir Gerardo Antonio Castillo, Market Supervisor 3 sa Agdao Public Market. Ug may buntag sa mga taga Agdao. Radyoman Michelle Miral Galve.